Maayong adlaw, ania ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Human nga migawas ang viral video kalabot sa giingong mahal nga bayranan didto sa Kawasan Falls, gipatawag dayon ni Gobernador Gwen Garcia ang mga stakeholders sa nahisgutang tourism destination. Atol sa maong meeting na sabutan, nga aron nga malikayan ang susamang panghitabo, magsitar na ang mga stakeholders uban ang local government unit sa opisyal nga rates nga maunay pagatumanon sa tanan. Si Paula Mendoza alang sa hingpit nga detalye. Tungod sa nag-viral nga video sa usa ka vlogger nga mireklamo sa kamahal sa rates sa sikat nga Kawasan Falls sa lungsod sa Badian, gipatawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga lokal nga opisyales didto ug mga tour guides aron malikayan ang kalibog kung pila gyud ang bayran sa mga turista nga mobisita sa Kawasan Falls. Nagkasinabot ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Badian, Provincial Tourism Office sa Kapitolyo, mga tour operators sa Kawasan ug buhatan sa gobernador nga maglatid og hiniusang presyo sa ilang mga packages sa mga turista. Ato sa maong tigom, wala makatunga si vlogger sa maong trending nga video nga si Adina Wilson o mas nailhan nga si Yaya Socialera aron iyang hatagan og katin-awan ang ilang reklamo kabahin sa Kawasan. Si Wilson og laing 8 niya kakauban nangadto sa Kawasan bag-ulang ug tungod sa ilang reklamo nahimo ng trending karon sa social media ang mga pagsaway batok sa maong sikat na kaayo nga tourism destination. Ilabi na kay ilado kini dili lang dinhi sa Pilipinas apan apil na usab sa gawas sa nasod. Ato sa maong tigom, gipasabot ni Tourism Officer Marty Ibanez nga aduna lang walay pagkasinabtanay sa presyo. Kay wala gipasabot ngadto sa grupo ni Socialera nga aduna pa di ay unta deduction ang ilang gibayran nga rates. Mauusab kini ang eksplanasyon ni Badian Tourism Officer Donald Villarin nga aduna lang miscommunication tali sa mga tour guides ug mga turista nga nahitabo. So if they paid already for the first and second fall sa package A, dili na ma-deductible from the package B. Actually, deductible Gob, ang katong mga nabayran nila nga entrance nila, ito, ibalik nila diri sa ticketing booth is agto nila Entrance and life vest. life vest. O katong sa guide nga first nila nga nabayad is apel kog deduction. Aron malikayan ang susamang kalibog sa mga rates, gimando ni Garcia ngadto sa Badian nga husayon ang ilang rates ug sa orientation pa lang sa ilang pagsulod. Klaruhon gayud kung pila ang ilang bayronon ug ang guidelines nga sundon. Nating aligi usang ko ang gyud assigned niya kanang consistent ang isulti ba. Mao na kinay ako ibuhato. Nakurat lang gyud ko nga ngano man ang taon nga na controversial naman noong Kawasan. Tungod ani niya, and I recall, wa man gud ni appeal pag lay down sa mga procedures ani kay we just allowed, sige kamo na lang inyo na lang na. But I think karon in retrospect mas may gyud na para sa gihimo nato sa EO20-A ba nga amo na pong gihapsay ang mga ayan namang buhaton para nagi transparency sa Kawasan Falls na makit-an gyud sa mga guests og pila gyud ang bayranan ug unsa gyud mga buluhaton sa atong tour guide arong wala na yung mga pangutana. Aron hingpit nga mahusay ang maong isyu, gikatakdang makigtagbo si Garcia ngadto sa grupo nila Yaya Socialera karong Miyerkules, Hulyo 7, didto sa lungsod sa Alcantara. Matod ni Ibanez sa iyang pakighinabi sa maong vlogger nga andam ra gyud kini nga makighusay og mag-post og laing video kung mahatagan na sila og katin-awan kabahin sa nahitabo. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Subscribe ug bisitahan ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page ug YouTube channel alang sa mga labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Ako si Katrina Kovalik, maayong adlaw.